Saan pagtuba? Asa na be? Tungong. Buang. Ano bunga? Ha? Asa sa kanya dia? One? Kana? Kurente. Ha? Kurente. Kuya, gis kurente. Ah, kana. Ito na. Kaya lang kuya eh. No. Ako na adi. Ah, gadako sa tiya. Oy, kuya kay kurinti tiya. Kato ba? Awa ko no, guwang bato. Guwang sa kini oh. Kana ata lagi, moment Ah, na ito nakurente, bata diri nga makakuan. Ah, katoy, guwang sa tiya no. Kana ato na tumba dito. Sakon ba, sakon. Abli. Kana tunga na dia anak tunga. Anak arek dah baca mani puno. Ah, oo ni bata. Kenapa? Nang lagi bawa deh. Adi kay ang kana magmalamba di ari. Ato. Dito naglamba birahon na dito. Hindi. Kanang Be, tanaw na to ka mao. Labi ka pabuyag budi mo saging tiya na mga mura mag Ambak ko na di ambak di ato kinarabay ka na diha. mura man sa globe nahabog kayo. Mura globe. Kiri to kay guwang kaayo mo. Guwang bitaw kayo. Kinahanglan mo musaka ka kay di nga di makabot og igtiko di ato. Naman. Ring ah? Oy mo. May bata o di datugang dun. Tumuang kay gud ka to di ato. Dili pa ah. Kani guwang jud kay tiya. Dili. Habog sad kayo pabuyag. Guwang kaayo. Guwang jud kayo go. Putay guwang nga oh. Wala po ka masugo bata. Kita bili. Samot. Guwang tan tagdan. Kali bata pa may pasti ah. Bata pa na oy. Uy, ayo na kay mapigyasot ka. Ano ko nung? Iya. Kita bili. Hindi mangitag ko andan. Isi. Mao gani mangitag gani kuan si tiya agdanan. Ari diri. Dong diri. Oh. Pisi. Lugas. Na, ano ka matakalag ay, paling. Ngigo doon to oy. Ha? Paningkamot jud. Hawa dia. Psst. Anak lagi. Ha? Kopti na to kuya. Hinay ba yan doon? Yung buda ilos doon. Bate. Ako dako rin pa ka. Tukong barang. Adili, matiko rin mo na. Mugwa ka to kuya no? I-ingiro mo ay. Nek ko ana dahon. Ang dahon ra. Tumba man. Tumba. Ha? Ano kayo? Ha? Ano buksa? Ni buksa ditig basta buak. Di ba kanang musik ba? Di marag dahon ra maigo. Unsa man? Ang wire? Ya anak nga to pa ang wire. Oo. Ano ka pikas? Ha? Ano ka pikas ba? Maglisod ba siya po? Ano mo buli? Arap Michael ah. Ah, Michael ah. Ingat to ba? Oo. Ikaray ko na rin Michael kay bukat is doon doon. Kulag. Ikaw katkati. Tumbang na lang punuan. Mananog tigbas, anang gabay na lang dito. Abay na kay ganggaan naman rin. Ngali. Bukat mo kayo. Tumbahon. Aguwang nagjugit ya or. Gikit-kit Bakit na. naman na makuan? Kuya unang ang kuya matikaan. Makabalit anong
Hagdan. Gius-us ka ng bayan. Oh. Asa. Bahala na siya dire. Dako mo gina. Kuhanan mo kayo. Katong sa may kill. Tubaan na sa to. Gaasip ko. Buka pa gyud. Tubaan na doon. Agawang na kayo eh. Kung ano may kill. Kung ano may kill ba? Asa ang itong kill? Hinay. Humo kayo na ilang Gikuha na tanim mo. Ano yung bitaas? Oh, gaan bitaw. Dili mo. Mau na eh. Dili no. Mauon. Lagi. Bakit may kill? May buwang ayaw ang yoga. Anong bayan? Mabali ang kang Balik bisko. na doon. Ay, nasangit bang gudong? Mo na wana tagak. Sangit. Balitok na ron. Naya sa manubaay di eh. Kada dito mig saging. Ang usa dito sa kabulig. Bali duha ka bulig. Na apay humay. Thank you, Tiya Isang. Nahubas na? Nahubas? Kagas. Dili agi. Meron iro. Oo. Lagi ni iro. Nidako jud ditaob. Ditaob na. Ayo dito mo ko ata. Aman. Bas. Lagi dula nag-ayag sila bas. Na wala ko ano bas bi. Na. Nam kay trabaho kinana 1 week ari ka dire tigom mo nimo. Nang ilo nang sunod na to ma. Pagkaan. Let's go. Mag-una man ka sila. Pero di. Bantay ha, gwapo kay ka. Na iro, mahalo sa iro. May paak. Daan, buwang. Ini kay dala ini. Mara na yung danak. Lagi yan. Ay, makuha mo ang piso oy. Matumbad. Argor mo tiya ni. Lah, kalapok mo di eh. Kaya nanira. Agi na baseng. Agi na pun me. Sarap. Buang. Marag ikaw. Ha? Marag ikaw. Murari luyon ako. Kuyaw. Iguana siya, maburos. Problema na nila eh. Na. Kapil mo sakit. Ayoy. Brand new, ihapin saging. Kami ko smugors ko. Tabanta ijil na. Ijil. Balik deh. Kasi tayo. Kikinijil ni. Ni saril yung jin-jin sa. Nampok ka siya.
Kuya, ug manambok na jud kag mamura kag si kuya nimo. Wala ay mo kagwapo. Lagi mo balhin ni kuya ang kagwapo ba? No, ang Skuha ka ate ha. Lagi mo ang gas nagduty. oh, namgi mo angkas sa gwapo. Oh, na di ay. Taka man kaasam kagi dito man. Nag-explore laman. Ano di ay? Tabang tadi ha. Aw, biskot dia. Bargo. Chan dia kurang dia. Oo. At least gamay na lang. Sapa, dire dire taagi ganina bi. Ni kabayan, taka lang doon. Kudirnan. Gapoy. Nanawa lang di mo agian. Napo kayo. Ayun na, kaya akong pangag. Aliwata ilong tatay. Saga. Gaya ilong ilong. Kolas. No. No, kaya. Coba jadi sayang dong. Oh. Engineer. Ada engineer. No, oo. Lula. Hindi na. This a picture video. Ano gani? Kanang lawas. Hi. Hmm. May dagan. Uy, nag-ilo. Taka nagtunog. Sus! Cuy baha. Thank you sa nagpasan sa humay o sa kabulig saging.
you. Ay, 5 lagi. Sa 2 peso tong kata. Lisad. Dede. Nasa naka. Nausa. Ali, Kuya Mike, yung backing mo. Ano sa backing? Dila ta, oh. Ha? Raw na no. Siya, bro, marami karga. Para yung ato. Ha? Yaw ni unit. Nagkabian gyud guli. Basta matinday. Apa itu tadi? Enggak ba? Mag-video ka? Saging.